iyang panagsanan dito kini sa dagat, o kini nahimong dugo sama sa dugo sa tao. Ang ginutuo isunod sa kalayo, mao kini ang pito ka hampak nga gipadayag sa Ginoo. Ang ginutuo ibalod sa kalayo, kung sakit ang tanan mahinungson na karon sa Ginoo, aron maangkon ta ang himaya sa Dios. Ang ikatulo ka hampak gibuko sa manulundan, ang iyang panagsanan dito sa mga subat, unsa man nga tuburan sa tubig ug sapa, o kini nahimo nga dugo. Ug ang upat ka hampak gibubo sa manulundan, ang iyang panagsanan ibabaw kini sa anlan, o gihatag kaniya ang pagsunog sa mga tao, kay gipasipalahan ang ngalan sa Dios. Mao kini ang pito ka hampak nga gipadayag sa Ginoo. Ang ginutuo ibalod sa kalayo, kung sakit ang tanan manghinungson na karon sa Ginoo, aron maangkon ta ang himaya sa Dios. Ang ikalima ka hampak gibubo sa manulundan, ang iyang panagsanan sa mga pinapinta, ug ang gingharian minitnit, o gipangon ang mga dila tungod sa mga pasakit. Ug ang unom ka hampak gibubo sa manulundan, ang iyang panagsanan dito sa dakong subat, o kini mihubas ang tubig sa subat, o sakit ang tanan manginungsod sa Dios. Ug ang pito ka hampak gibubo dito sa hangin, ug minggula ang dakong tingog gikan dito sa langit, gikan sa trono nga nagaingon, nabuhat na kining tanan. Mao kini ang pito ka hampak nga gipadayag sa Ginoo. Ang ginutuo ibalod sa kalayo,
sakit ang tanan maghinunsol na karon sa Ginoo. Aron maangkon ta ang himaya sa Dios. Mao kini ang pito ka hampak nga gipadayag sa Ginoo. Sa kalayo, kung sakit ang tanan manghinunsol na karon sa Ginoo. Aron maangkon ta ang himay sa Dios. Kung sakit ang tanan manghinunsol na karon sa Ginoo. Aron maangkon ta ang himaya sa Dios. Kung sakit ang tanan manghinunsol na karon sa Ginoo. Aron maangkon ta ang himaya sa Dios.